Unsay kalainan sa bring ug sa take? Ug unsay sakto nga paggamit ani nilang duha? Duha sa mga verbs nga medyo naglisod ta sa paggamit. Ang pinaka-simple siguro nga explanation kay kung imong gidala ang usa ka butang gikan sa layong dapit, imong gidala padung nimo or someone nagdala og butang padung nimo, ang tawag na bring. So kung gikan na sa layo, padung sa imong duol or padung nimo, bring. Ang take kay kung gikan nimo gikan sa duol ida palayo, ang tawag na take nimo palayo. Ako line diri mo ning location A, unya mo ni ang location B. Na ako sa location A, unya naa ka sa location B. Gamit og sa kabutang Jaguar kanilang na-shock siya kanilang to mas gwapo ka na ako lang ning Jaguar. Kung mao ni imong buhaton, moadto ka sa akong location, nakuhaon nimo ang Jaguar, dadun nimo sa imong location. Para nimo, imo take away ang Jaguar gikan nako, unya imo gi-bring sa imong location. So kung ako'y patanaw na you take away the Jaguar from me. Pero para nimo, imong gi-bring ang Jaguar padung nimo. Dahil kung kaniyang imong buhaton, naana nimo ang Jaguar, imo siyang dalhon, pabalik nako, imo na siyang i-take padung nako. You take the Jaguar to my location. Nga naman, kay nibiya magka sa imuhang lugar. Pero para nako, kung ako'y patanawon sa naitabo, you bring the Jaguar to me. Kita tanan din nagasuway na tag attend og mga parties. Unya sa party kay naay common nga duwa kanang bring me something. Kanang ang host kay moanag bring me medyas nga buslot or bring me something green or bring me something round. Inana ngano bring me dili take me something tungod kay ang mga butang gikan sa layo dadun padung or paduol sa host. Unya ang take sad para di ta malimot kana mo palita sa restaurant, unya dili ta mukaon diha sa restaurant, mukaon ta sa gawas or sa layo or sa atong bahay. Ang atong isulti kay take out. Ngano man tungod kay ang pagkaon nga atong gipalit, atong gi-take out from the restaurant ni atong gida padung sa asata dapit mukaon. So inana ra ka simple. Ang bring mupadung na sa imong location, unya ang take kumubiya sa imong location. I hope nakatabang ni ninyo nga video. Kung nakatabang ni, please like and subscribe. Pwede sa mo comment. Unya susunod pod. Daghang salamat.